Salamat sa matahom nga mga awit ug sa atong pagpadayon aniya kita sa pagtanyag sa mga libring basahon. Ang ato ang gitanyag nga libring basahon naguluhan Yahweh versus Jehovah. Ug sa atong pagpadayon ato ang topiko karong simunahuna naguluhan ngano ang ngalang Yahweh wala gamita karon. Ang kasaysayan sa ngalang Yahweh ngano kini wala kaayo nahimong ilado ug lagmit, wala na mailhi tungod kini sa pagtuo sa mga pipila ka mga Hudyo sukod kaniadtong tuig 6 ngadto sa tuig 3 nga ang ngalang Yahweh giilang nga balaan kaayo aron litukon kini. Nga tungod niini kausa sa tuig na lamang nila litukon ang ngalang Yahweh ug kini atol sa panahon nga ilang sa ulogon ang adlaw sa pagpuasa o Day of Atonement. Gani kung atong basahon ang kasulatan diha sa Lucas 19:37 ngadto sa 39, ania ang mga pahayag. Ug sa nakaduol na siya sa naglugsong na sila sa bukid sa Olibo. Sa makusog nga tingog ang tibuok panon sa mga tinun-an misugod sa paghugyaw ug sa pagdayeg sa Elohim tungod sa mga milagro nga ilang nakita nga nag-ingon dalaygon ang hari nga nagaanhi sa ngalan ni Yahweh kalinaw sa langit ug himaya sa kahitasan. Ug sa panon sa katawhan dihay mga Parisiyo nga miingon kaniya magtutudlo badlo nga ang imong mga tinun-an. Unsa may ipabadlong sa mga Parisiyo? Klaro, tungod kini kay ang katawhan miingon dalaygon ang hari nga nagaanhi sa ngalan ni Yahweh. Tungod kay ang katawhan mga kaigsuonan militok sa ngalan ni Yahweh. Maunang ipapadlong sila sa mga Pariseo tungod kay kining mga Pariseo kini sila ang pipila ka mga Hudyo nga miundang na sa paglitok sa pangalan ni Yahweh ug ang ilang paglitok niini iatol na lamang nila usa sa matag tuig panahon sa adlaw sa pagpuasa. Apan sayod kita nga dinhi sa maong bersikulo nga atong gibasa nga ang katawhan nagadayig yod sa ato ang labawng makagagahom. Ang pipila ka mga Hudiyo sama aning mga Parisiyo nagatuo nga kung ilahang litukon ang pangalan ni Aba Yahweh, makasupak sila sa ikatulong sugo kung ilang litukon kini. Ani ang pahayag sa Exodo 20 versikulo 7. Dili mo kuhaon ang ngalan ni Yahweh nga imong Elohim nga mahimo kining kawang kay si Yahweh dili mag-isip nga walay sala niadtong nagakuha sa iyang ngalan nga mahimo kining kawang. Sa ubang mga bersyon kining pagka-saysay niini ningon dinhi nga dili nimo gamiton ang ngalan ni Yahweh sa walay kapuslanan. Busa ang mga Hudiyo igsuon tungod sa ilahang pag-interpret ni ining maong mga pulong sa kasulatan, ang ilang gibuhat igsuon dili ano nila litokon ang pangalan sa ato ang langitnong amahan kansang ngalan mao si Yahweh. So busa nasayop sila sa ilahang pag-interpret igsuon sa maong pangalan kay ang pulong sa Hebreo nga do not take gilitok sa Hebreo nga lo tesa. No, kung ang tibuok Exodo kapitulo 20 bersikulo 7 atong basahon diha sa Hebreo nagkanayon lo tesa et shem Yahweh Eloheka lashaw. Dili na to himuong lasaw ang pangalan ni Aba Yahweh. Kana bitawng kuhaon nimo ang ngalan ni Aba Yahweh nga mahimo kining kawang ilabi na igsuon kung imon siyang taguan. Mubitaw nang ang uban nga mga Hudiyo nga ga-interpret aning kasulatan sa Exodo 20 bersikulo 7 na sipyat sila pag-interpret. Inay nga ilahang himuong balaan ang pangalan ni Aba Yahweh ila na hinuong gitaguan tungod kay ngano mo ni ilahang sayop nga pag-interpret sa sugo sa ikatulong sugo. Gani kung ato ang basahon ang Lucas 11:52 nag-ingon dinhi alaot kamo mga iskriba
kay inyong gihikaw ang yabe sa pultahan sa kahibalo, kamo wala mosulod niini ug ang nanagsulod niini inyong gipangpunggan. Ug tungod niini, ang resulta sa ilahang mga paghikaw sa kahibalo mao nga ang bagang katawhan karon wala na masayod sa ngalan Yahweh. Kay ang mga iskriba igsuog higala nagpuli man sa mga termino nga komon ilis sa ngalang Yahweh o kini igsuon katumanan sa Jeremias 8:8 nga nagkanayon, unsaon ninyo pag-ingon kami mga manggialamon ug ang kasuguan ni Yahweh ania kanamo, apan ania karon ang bakakon nga dagang sa mga iskriba na nagbuhat og bakak. Igsuon, kung aton lantawon ang mga buhat sa iskriba, ilahang wagtang ang pangalan ni Abay Yahweh, wala nila ipreserbar, ug ang ilah hinuon nga gipreserbar ang mga terminong komon sama anang Lord o God o Dios o Ginoo. Nga gani karon sa imong Biblia karong gihuptan, dili na nimo makita diha ang pangalan nga Yahweh, kay gipulihan naman sa terminong komon sama ana ang gipanghisgutan nato igsuon. Ug ani usab atong mabasa sa Roma 1:25 nga nagkanayon, kay ang tinuod mahitungod ni Yahweh ilang giilisan og bakak ug mao na hinuon ilang gisimba o gialagaran ang binuhat ug wala nila simbaha og alagara ang magbubuhat nga mao ang dalaygon hangtod sa kahangturan. Amen. O kining paagi sa mga iskriba sa paghubad sa mga kasulatan, ilabi na sa pag-ilis sa ngalan nga balaan nga Yahweh, padulong ngadto sa pagpatik sa mga komon nga termino, nahimo na hinuong hinungdan nga ang katawhan nangalimot, organi ang katawhan wala nagayod masayod sa pangalan ni Yahweh. Aniya ang pahayag sa Jeremias 23:26 ngadto sa 27. Hangtod anos magpabilin kini sa kasing-kasing sa mga manalagna nga nanagpanagna og mga bakak, bisan ang manalagna sa limbong sa kaugalingon nilang kasing-kasing nga nanaghuna-huna sa pagpalimot sa akong katawhan sa akong ngalan, pinagi sa ilahang mga damgo nga ilang gisulti sa tagsa-tagsa katawo, sa iyang isig katawo, ingon sa ilang mga amahan nga nangalimot sa akong ngalan tungod ni Baal. Usa di ay sa hinungdan sa gihapon nga matud pa nga ang iyang katawhan karon nangalimot sa ngalan nga Yahweh, mao kini si Baal. Kinsa man ni si Baal? Atong basahon ang ikaduhang hari 17:16 harod nga matinon ato kinsa ni si Baal. Ug ilang gisalikway ang tanang mga sugo ni Yahweh nga ilang Elohim, ug naghimo alang sa ilang kaugalingon sa tinunaw nga mga larawan. Duha kanating baka ug naghimo sa usa ka larawan sa inahan ug nagsimba sa tanang panon sa langit ug nag-alagad kang Baal. Igsuon, unsa man ang sugo ni Yahweh nga ilang gibiyaan nining mga tawhana nga nagsimba ni Baal? Atong basahon ang Exodo 20 versikulo 3 ngadto sa 6. Dili ka magbaton og Dios sa tubangan ko. Dili ka magbuhat og larawan nga linilok sa bisan unsang dagway, sa bisan unsang butanga nga atoa sa itaas sa mga langit, kun dinhi sa ilalom sa yuta, kun anaa sa mga tubig ilalom sa yuta. Dili mo iyukbo ang imong kaugalingon ngadto kanila, ni mag-alagad ka kanila, kay ako si Yahweh nga imuhang makagagahom nga abuguhan, nga nagaduaw sa pagkadautan sa mga amahan, sa ibabaw sa mga anak, ngadto sa ikatulo
og sa ikaupat ka mga kaliwatan sa mga nagadumot kanako, og nagapakita sa akong mahigugmaong kalulot ngadto sa linibo kanila nga naghigugma kanako og nagbantay sa akong mga sugo. Karon atong nasaysay dinhi karon nga kining gilarawanan nga mga makagagahom gitawag nga Baal. Kini sila maong hinungdan nga ang katawhan karon wala na makaila sa makagagahom nga kansang ngalan mao si Yahweh. Ang Baal laing takuban ni Satanas aron kuhaon niya ang mga pagsimba sa katawhan. Aniya ang saysay sa Matthew 4 bersikulo 8 ngadto sa 11 kay mismo ang ato ang manluluwas gitintal niining panulay nga ang pagsimba sa ato mismong mahal nga manluluwas iyahang ilogon. Unya gidala na usab siya sa panulay ngadto sa usa ka hataas kaayong bukid ug kaniya iyang gipakita ang tanang gingharian sa kalibutan ug ang ilang kahimayaan ug iyang giingnan siya, kining tanan akong igahatag kanimo kung ikaw muhapa og musimba kanako. Kaniya mitubag si Yeshua nga nagaingon, pahawa Satanas, kay nahisulat kini nga nagaingon, maoy simbaha si Yahweh nga imong makagagahom og siya lamang ang alagari. Unya ang panulay mipahawa kaniya og tanawa dihay mga manulunda nga miabot og mialagad kaniya. Ani ang mga auhag ni Aba Yahweh diha sa Isaiah 42 bersikulo 8. Ako mao si Yahweh, kini mao ang akong ngalan, ug ang akong himaya dili nako igahatag sa uban, ni ang akong pagdayig sa mga linilok nga mga larawan. So kani mga makagagahom nga dunay larawan igsuon, dili malipay ang atong langitong amahan nga imo ni siyang dayigon, imo ni siyang simbahon, puli kang Aba Yahweh o puli sa pangalang Yahweh. Ani ang saysay sa Salmo 115 bersikulo 1 ngadto sa 8. Dili kanamo o Yahweh, dili kanamo hinunua sa imong ngalan, ihatag ang himaya tungod sa imong kaluoy ug sa imuhang kamatuoran. Busa ngano ba nga magaingon ang mga nasod? Hain man karon ang ilang makagagahom, apan ang among makagagahom anaa sa mga langit, gibuhat niya ang tanan niyang nahimutan. Ang ilang mga gisimba mao ang salapi o bulawan binuhat sa mga kamot sa mga tawo. Sila adunay baba apan sila dili makasulti. Sila adunay mga mata apan sila dili makakita. Sila adunay mga igdulungog apan sila dili makadungog. Sila adunay mga ilong apan sila dili makapanimaho. Sila adunay mga kamot apan sila dili makahikap. Sila adunay mga tiil apan sila dili makalakaw, ni makasulti sila pinaagi sa ilang tutunlan. Ang mga nanagbuhat kanila mahisama kanila, ug ang matag-usa nga mosalig kanila. Kung ato ang tun-an kining maong pahayag sa kasulatan, hugtanon kaayo ang pahimangno sa atong langitong amahan nga dili kang bisan kinsa nato ihatag ang ato ang pagdayeg ni ang atong pagsimba. Kay dunay pasidaan ang kasulatan dinhi sa Exodo kapitulo 23 bersikulo 13 nga nagkanayon, ug sa tanan nga ginaingon ko kanimo bantayan mo, ug dili magahisgot sa ngalan sa ubang nga makagagahom, ni ipadungog kini gikan sa imong baba. Sa Jeremiah chapter 16 verse 21, aniya ang pahayag sa atong langitong amahan. Busa ania karon, sila pahibaloon ko. Sa makausa, sila pahibaloon ko sa akong kamot, ug sa akong kusog, ug sila mahibalo nga ang akong ngalan si Yahweh. So makigsuunan ang atong langitong amahan nag-awag sa matag usa kanato nga ilhon nato siya sa pangalang Yahweh. Bisan pa ang kalibutan karon wala mo ila kaniya, apan alang sa iyang katawhan
nga tinawag sa iyang pangalan sumala sa Daniel 9:19. Kita angay gyud nga muila sa iyang balaang pangalan tungod kay kini igsuon patik sa kaluwasan. Salamat sa panahon nga inyong gigahin alang sa pagpamati nining ato ang tulumanon balik sa kamatuoran nga gigisugdaan sa Congregation of Yahweh in Yeshua HaMashiach. Sama sa naandan ato na lang kining takupan pinagi sa pagampo. Labing dalaygon, labing silimbahon nga makagahom sa nga tanan tag-iya sa among tagstag sa kamakinabuhi kan sa ngalan mao si Yahweh Elohim. Salamat nga ikaw naghatag kanamo og kahigayunan nga mapalanog na usab ang imong mga pulong sa kamatuoran sa mga igdulungog sa mga katawhan nga dunay gugma sa pagtuki sa imuhang mga pulong. Panalangini ang matag usa kanamo nga naga patalinghog sa imong mga pulong Abay Yahweh bisan pa kining istasyon nga imuhang gigamit alang sa pagpadayon sa mga balay sa imong pulong bisan pa sa mga igdulungog sa mga katawhan. Abay Yahweh Elohim, panalangini ang matag usa kanamo pinagi sa imong gugma ug kaluoy ug sa matag karon ug unya kami padagatan nimo sa imuhang giya nga makahatod kanamo sa among tagsa ka mga gilauman nga kaluwasan. O kining tanan among kang gipasalamatan ug amo kining ginapangayo ang tanan pinagi diha sa ngalan sa kaluwasan. Yeshua HaMashiach. Hallelujah. Amen.